pas tanawa, disgasyas kapunan. Napadi ay sa prescribed period. Napas prescribed period, 180 days ko ng prescription mga higala nga pwede pa makatubag nga Vice President. Sa ito pa, 6 months pa. Ang sunod pangutanan ka po na naapabasa sa 6 months. Yes, Your Honor. Jesus, Ginoo ko. Wapay cross-examination, paksit na. Pero gikuntahan lang mga bata ni siya. Labi na karon kaniyang kuntasan nga, kuwansad, mura lagi iyang apo. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. To the point. Nagunas to may skutanan karon nga buntaga mahigala. DPWH Secretary Vince Dizon nibisita sa Sugbo kagahapon og nisusi sa mga waterways o drainage infrastructure sa nagkadayang bahin sa dakbayan sa Sugbo o inguman sa Mandawi. Straight to the point. Nga sagad kining makasinati o grabe nga pagbaha. Straight to the point. Katanig pagtagad robutaga mahigala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Pero point. na issue sab karon mahigala si Vince Dizon gumikan sa dakong kantidad mga higala nga gigasto sa rehabilitation sa EDSA. Apan naon sa bang hitabo ay Inday Maris nga dali man mahigala nga daot. Atol mahigala sa pagbaha medyo dihado man kayo mahigala ang gobyerno. Kinsa man ning kontraktor dayon ni Vince Dizon? Straight to the point. Manida kong pangutana ron mga higala tagantanig pagtagad sab karon nga buntaga sa atong pagban-uban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, balita sa kauluhan ang kumilik ni Pahibaw nga magkinahanglan sila og dugang 3 bilyones ka pesos. Dakuan ning kwartaha may gala kun iuswag ang barangay og iski elections ngadto na sa 2028. Straight to the point. Katanig pagtagad robutaga sa mahigala sa bad-uban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Medyo point. padung maginis pagkauswag mahigala kay busy man kaayo ang atong mga katauhan karon, busy man to mga officials gobyerno kay gitutukan mahigala kini mang impeachment. Straight to the point. So, dol-dol gusto tinuod mga kagalaan nga mauswag na gyud ni mga higalang eleksyon. Straight to the Pero ang point. kumilik niingon nga ready gyud sila kung idayon ang eleksyon karon mga kagalaan. Straight to the point. Kanda nagpagtagad robutaga mga sukitig paminaw no sa atong pagmanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang human naduso na ang gisugyot nga 7.2 trillion pesos. Sus kadako ang kwarta. Iya human mangutang ta sige pangutang. Ngano maingon man mga higala nga katibitang sa PhilHealth Inday Maris gideclare nga dunay savings kay mao nang gigamit mahigala sa GOCC man ng PhilHealth gikuha mahigala sa National Treasury. Gumikan ka na makunoy savings. Nganong mas savings man? Numero 1, tanawang ato mga hospital. Ha? Kung sa may sitwasyon sa ato mga hospital, nganong mainguman nga doon ay savings ang PhilHealth? Straight to the point. Kunya, nganong mas savings man nga nangutang man ganita in taon ang atong gobyerno sa Pilipinas? Aron lang yun mahigalang maligalize ang paggasto sa kwarta. Ang pagkuha mga higalas kwarta sa PhilHealth, kunya mga kaigalaan di usik-usikan. Straight to the point. Katanig pagtagad robutaga sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Matod pa mga kaigalaan, 7.2 trillion pesos nga national budget na sab alang sa sunod tuig. Nasuta nga ang Department of Education kung DepEd maoy nakaangkon og dakong pahat sa maong budget nga mukabat ngadto sa 976 bilyones pesos. Straight to the point. Dapat man na sa gyud no ang DepEd man mahigala mo'y dapat. Adto mga higalang milabay mga tuig labi pa tong 2025. Ang nakaangkon may dakong pahat sa budget mao mga kaigalaan ang DPWH hasta 2026. Straight to the O nya point. ilan na to mga higalang gi kunuhay doon na to sa mga computation nga mulabaw gihapon ang sanatad sa edukasyon. Straight to the point. Ug ares DPWH ibubo mga higala ang mga daghang kwarta tuapod mga kaigalaan mabubo sa daghang malita. Katalig pagtagad robutaga sa atong pagbanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin ni testigo nga state auditor nga si Silene May del Campo atol sa 14th day sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte kagahapon nitugan nga duna kunoy minilyon ka pesos
nga confidential funds sa Office of the Vice President kun OVP nga questionabling gi-release o giingong why mga dokumento. Straight to the point. Pero kini hinuong mga witness may galawa pa nimo undergo og cross examination. So tagaan ta ning pagtagad karon. Doon na pod mga higalay mga makaingon ang tata mga higala bibita-bitaha ni kontra atong unang witness kasi Roderick Wamel. Kay kato si Roderick Wamel mo apil magtestigo mga kagalaan sa mga adlaw nga wa na siya sa kuwa. Wa na siya sa kuwa ikpaw. Iyang itestigo gihapon. Pero kini mahigala si Silent at least siya mo'y nagsunod ni Roderick Wamel. So binta-bintaha ni mahigala kay siya may nagsunod. Medyo okay ni nga witness sa prosecution. Pero gahapon, wa pa gani cross examination mahigala dunay dakong buslot nga nakita na. Dunay dakong buslot. Akong ipinpoint ninyo ha asang buslot. Bidak, wag ka panglingo-lingo gyud ka mahigala sa si Attorney Lorna Kapunan mura og ang iyang facial expression mga kagilan bidak. Wa pa gani cross examination, direct examination pa lang gani mga kagilaan murag murag na unay sa kaugalingong tari ng daan. Atong ipinpoint ha sa dapit ang maong buslot mahigala. Og akong forecast mo ni ang bombahan og mayo sa defense ini cross examination na. O dunay nakita mahigala bida. Medyo dako-dako yung buslot mga sukitig paminaw. Nga og kini ni ang binugha pa ni mahigalang kahoy. Na unay mga kagalan ang nagbugha sa kahoy ni banda ang kahoy na igong agtang sa nagbugha. Ako na naluoy may galang Attorney Lorna Kapunan mga sukitig paminaw. With due respect ni Kapunan, maing laki, maing kuan ba ya, maing abogada si Kapunan, tiguang na lang siya. Pero makita nimo nga analogous trial mga sukitig paminaw. Medyo kuan na lang, may edad na lang. Kaduha kung bisa pag unsa ka kamaayong abogado mo gini mga kagala ay tudlo kanako kaniadto sa akong mentor kay nga mao sa Attorney Gloria Lastimosa 20 sa among law office kaniadto nga kini ni ang numero 1 gyud dili gyud sa abogado kay mamay ko pagtuo mahigala nga maayo kang ngilngig kang abogado giinan gyud ko gibalik-balik gyud ko ingon sa akong mentor nga may ganito inday maris kani donate sa mga libro. Good morning Attorney Gloria Lastimosa 20 ang iya mga libro ron to gidonate mahigala Cebu City Library. Iya gyud kong gibalik-balik ingon nga kini ni ang maing laking abogado. Medyo factor gyapon pero pinaka-importante gyud naa nimo ang ebidensya. Straight to the point. Ang pinaka-importante gyud nga naa kay ebidensya, naa nimong ebidensya o naa ka mahigalas pabor ka ba? Kay bisan pag unsang maing laki ka unya ang imong ebidensya di gyud pabor nimo. Medyo alanganin gyud mga kaigalaan. Makita ba nimo Attorney Lorna Kapunan in fairness siya maing laki siya nga lawyer, karaan na lang nga lawyer, mugawas gyud ba higala e pagkakaraang bugay. Pero unsaon taman og ang witness mahigala maogi nitubag sa witness kay maogi iyang tubag. Di gid malalim in taon mga sukitig paminaw mura si Kapunan mahigala sa hilom lang to bida. Gabagulbol gito sa hilom. Pagkato niya Inya Gilbelo Istro kada si kuan. Chua mahigala binaon sa pasan inyong mga witnesses. Naglabi man ang paukyab na ito yung kalakihan. Muna nga gusto sila mahigala nag-present sa witness, sa dili pa i-present ang witness, gusto sa mo diskurso sa daan. Di-objectan sa dipinsa, di pwede na. Nanagoy offer of evidence, offer of testimony. Nya nga nung mo diskurso pa mangyod. Katalik pagtagad rubuntaga mga kagalaan sa bad-uban usab nining atong tulumanon ginyong tulumanon. Straight to the point. Kita pa ita tong pangutanaha ako daytong ikuan mo nim sa katong portion aron atong ma-discuss. Standby mahigala kini guban pang mga isgutan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, mga kagalan arita sa atong discussion karong nga buntaga. Kini ni ang ako lang mahigalang may isgutan gyud ang milabay nga mga witnesses o nya ang karon kining karong
witness nga present wala pa may cross examination, direct examination pa kini si Silene May del Campo, no? Nya at least kini siya mao na ni mahigala ang witness nga nisumpay na niadtong Roderick Wamil. Kaya katos Roderick Wamil mga kagalaan, kutob raman siya sa February of 2024. So, mo-testify siya about sa mga panghitabo sa Kuwa Ikpaw, diha ra mga kagalaan sa February of 2024. Sumpay ana, dili na sa makatestigo. Kaya nga naman, mawa naman mahigala siya personal knowledge anang kalakiha mga sukintig paminaw. So, wa naman siya, diha mahigala sa Kuwa Ikpaw, kining Kuwa Commission on Audit, Intelligence and Confidential Funds Audit Office, dili na sa katestigo sa mga dokumento AOM nga na-issue sa dihang wa na siya. Mamantoy buslot, kay dili kay familiar ang mga tao, mamila, auditor ko na skuwa ang gi-presentar, pero paminaw nimo, o dili ka familiar mahigala sa mga terminology sa kuwa nga, unsa man ang AOM, unsa man ang audit observation memorandum, unsa man ang notice of suspension, notice of disallowance, dili ka familiar, malibog yung kang hala. Pero kung kasabot ka ng mga butanga, kadto nga witness si Roderick Wamil, layo na gusto noon. In fact, gusto pa siya mahigalang mo testimonya sa AOM, kanang AOM, dili pa'y, wala pa'y failure to liquidate kung naapa na nga stage sa AOM. Straight to the point. Audit observation memorandum. Bisa ganay ka ng notice of disallowance, dili pa siya failure to liquidate, tagaan pa mag-chance ang government agency nga mo correct mga higala kung sa'y pa yung mga problema diha, basig na pa yung mga resibong wa masubmit. Kabantay mo, City Hall de bitaw day, kapila man to isyuhan, o notice of disallowance, notice of suspension. Kato day ilang mga gift day nga ilang gipanghatag itong Pasko. Hatag mga higala na dagko pinaskuhan sila. Ingon ang kuha, notice of disallowance. Pero dili pa na final. Dili pa na final. Ha? So mo ni tabo alabi pa kung EOM pa, samot na, wala pa failure to liquidate. Ang kato Wamil kay mo testify siya, hastagod ang AOM sa August of 2024, iya pang i-appeal o testify. Ayaw nag-appeal. Ayaw na nag-i-appeal, kay wala kay personal knowledge, ana, kay kutob raman ka sa February of 2024. So, kanang March, April, May, June, wala na kay personal knowledge, kay wala naman ka diha sa opisina sa Kuwa Ikpaw. Gibalhin naman sa laing department. So, muna'y kalainan sa binisaya mahigala nga terminology in Maris, wa na. But pasabot, wa na ka sa opisina. Wa na kay personal knowledge, kay wa naman ka. So, from 2014 to 2024, February of 2024, pwede ka makatestigo diha. Pwede ka makaklaim diha nga na kay personal knowledge. But sa dihang wa na ka sa Kuwa Ikpaw, pag 2025, wa naman ka, dili na ka makatestify, wa na kay personal knowledge. Straight to the point. So ang iya, pag February of 2024, kutobra diha. So man ay gitawag, inday malis, wa na. Wa na ka. Manay kalainan sa wa na o wa pa. Wa na may personal knowledge. Kining iya, wa na. So testify lang ka kutob sa February of 2024, pag March, April, May, June, July, August, kay August man tong another AOM, wala kay labot ato, kay wala naman kay personal knowledge ato, kay wala naman kadiha, mo nagingon, wa na. Unsa may kalainan ng wa pa. Kadtos matibag, mo puti wa pa. Ang NBI director sa testigo sad siya mga higala sa mga butang nga wa pa siya. Kay katong preskon mahigalang Sara Duterte, November man to 2024. Di pa man sa NBI director ato. Kanus ama na NBI directors matibag karon lang 2026. Ano mo testigo man kaadto? O kabantay mo. So katos matibag why personal knowledge kay adtong panahon na si matibag wa pa. Kinipod si Wamil ay nag-apela ng sa August kay wa na. Ha? Mo ni kalan wa pa si matibag wa pa, si Wamil wa na. Pero ang mga tao nga dili kayo familiar, makaingos lang la. Grabe no. Kay mo tayo gibalik-balik yun nga la, grabe oy. In 11 days gigasto mahigalang Sara ang kwarta. Mo tayo ilang gibalik-balik yun mga kaigalaan. Unya ang paggamit og Mary Grace Piatos, o pagpangutana na sa ngadto kang Roderick Wamil natug-an nga ang paggamit og alias allowed siya
sa intelligence or confidential nga mga activities. Intelligence gathering, intelligence community, allowed ka na ang aliases. Mamatay yung selection for practical reason, of course. Kisa may mo, himo kag asset nimo na kay mga agents, bisag asset nimo sa drugs. Imong pasudlon dito sa dulho. Asset nimo nga mag-imo nang pasultihon nga kuan siya. Ha? So allowed siya. Natugan nga allowed. Ikaduha, natugan mahigala nga within 11 days, pwede ra nga dili sa illegal. Dili sa illegal. Pwede siyang gastuhon kay by quarter man, pwede siyang gastuhon within 60 days or within 90 days or 60 days. Pwede siyang gastuhon within 11 days. So natugan dito sa testimonya ng Roderick Wamel. Kining iya, bita-bitahan niya kay sumpay maning Wamel unta. Kay si Wamel, February 2024 naman. Paghawa ni Wamel, kini mo inipuli. So siya mo yung makatestigo. Straight to the point. Ang problema ani niya karon mga kagalaan kay ang AOM sa August, di na makatestigo si Wamel. Ang makatestigo kanina si Silene. Ha? Siya sumpay. Ang problema ini ron mahigala kay ang procedure magud ana mga kagalaan, human sa AOM kanang audit observation memorandum og dunay kakulian na wala pay failure to liquidate. Unsa may sunod buhaton? Ang sunod ana mahigala dunay kay kakulian, mo issue na sa notice of suspension. Mao na sunod nga stage. Nya di pa gyud gihapon adto na ka sa notice of disallowance. Ikatulo na ang notice of disallowance. Ang problema ini ron mga higala. In fact, og duna na notice of disallowance, dili pa gyud final. Kay duna pa may period to appeal, 180 days period to appeal. Unya pag human pwede pa kay musaka nga to Supreme Court, so dili pa sa final. Ang problema ini karon mga higala sa testimonya ini ni Intang Silene, mura gyud tagtang facial expression ni Attorney Lorna Kapunan, ikaw lang kuan bang murag may gani kay di na siya mapaklaro ba sa ilaw ba to siya unahuna pagpida na unsa naman ning kalakiha, unsa ba nito mga witness kung may clarix din. Yeah, para makaingon mo nga dili na ako gihimo-himo ang istorya, analysis ning ako kay kita may nasayod ana mahigala unsa man ang EOM, unsa man ang notice of suspension, unsa man ang notice of disallowance. Ang step by step ana, permiro na AOM, audit observation memorandum. Dunay kakulian, ibalik na nya pasabiton sila para makakomply ang usa ka government agency. Ang sunod ana wa pa gihapon notice of suspension. Ang ikatulo notice of disallowance. Ani tabo ani Daymaris kay ba pagkaunsa? Gikan sa AOM audit observation memorandum, wa na sila moagi og notice of suspension, ni ditso sila notice of disallowance. Wa gabae. Diha na ang laay mahigala. Unya, pag notice of disallowance, napagyod gihapon sa period to appeal. Wa pa da ini clarix da yun. Wa pa da ini mga higala final kani pa yun sa kuha nga notice of disallowance. Gilaktawan nila ang notice of suspension. Niditso sila notice of disallowance. Unya, within sa notice of disallowance, wa pa mahuman na pa sa period of appeal. Wa pa gani cross-examination. Siya rin nagtugan-tugan murag naunay sa attorney Kapunan sa iyang witness. Tara, kay pawati ninyo ha kanang nga portion, akong gipakuha nga portion para taas mo itong hearing o taas ang hearing mo no, layon ka ba? Pero kasabot man ko asa dapit kuhaon nga asa nga punto lang nga mga dagkong importante ba? Kaniyo, ato paminawon. Sige, Nims. Bira, Apart Nims. from this joint circular of 2015, please confirm kung meron mga rules and regulations na in-issue ang COA para sa mga settlement of accounts, if you know. Ang basis po namin is yung rules and regulations on settlement of accounts po. Anong ibig sabihin nun? Anong particular provision? Pwede pong pakiulit yung tanong. Sinabi mo na merong rules and regulations on settlement of accounts. Opo, meron po. At instead of a notice of suspension, diniretso nyo agad sa notice of disallowance. Opo, tama po. Anong pinagbasihan ninyo nito? Dahil nga po, ang definition po ng notice of disallowance based on the joint circular is yung transaction po appears to be illegal, improper, or irregular. And in this case po, yung naging transfer po is a direct violation making the transaction irregular. Kaya naging notice
of disallowance na po yung in-issue Okay, namin. pause dong, pause. So, dito sila ha, gikan sa EOM, wala sa mo agi og notice of suspension, dito sa notice of disallowance. Nga naman, tungkol kuno kay illegal, irregular. Ang problema mo gud ana ron, wa pa ganin inyo tagay opportunity ang Vice President nga mo explain. Inyo nang gi-conclude nga illegal maguto, irregular. Si Chis Escudero may nangutana na karon og kwan, isod si Chis atong klarohon ibe. Pida. Bisag kang kagapunan mismo, medyo tanawar kong facial expression ni kapunan murasag nabato siya sa kagulingong witness, na shock siya sa kagulingong witness taon. Ha? Sige, prosidong. So itong pag-transfer ng responsibilidad sa disbursement na hindi naman special disbursement officer, sinabi mo illegal. Doon po siya sa irregular, which is violation po siya sa joint circular. Okay. So yung joint circular nakalagay illegal, improper, at irregular. Ang sinasabi mo ay irregular. Opo, tama po. At bakit irregular ulit? Kasi po hindi siya Ask and answered, Your Honor. Ask and answered. Ask and answered, counsel. Okay. Okay, pause ha. Natubag na, iya pag yung ipangutan nagbalik. Pag ko nang sagol pa, ukyab na lang sa giba, nga mauna, aron nga mabalik ko nung tubag nga, wa na, at least abtik ang lawyer nga, ask and answered na. Proceed. Okay, sige, proceedong. What is the status of this notice of disallowance at present, if you know? Ask and Nasa answered already, Your Honor. I don't quite remember, counsel. It It would was be not okay asked to yet, repeat. Your Honor. I It would think be okay to counsel- repeat, nevertheless. Yes, Ms. Eileen. What is the status of this notice of disallowance? nasa prescribed period pa po ang OBP para po mag-appeal sa commission proper po. With the indulgence of counsel. Pause. Tama? Within the prescriptive period pang OBP nga mong appeal. Wa pa din ni mahuman mga higala. Di pa kaka-conclude nga doon ay problema da ang confidential funds because wa pa man. Ilang gilaktawan ang notice of suspension ni dito sa notice of disallowance. Unya within sa notice of disallowance nasa prescriptive period pa. Para ba na ng tagaan tag 15 days? Para ba na mo himatag ang memorandum ba? Di pa ni mo ingon ni mga empleyado nga nakasa siya. Explain within 15 days. Ngano nga dili ka masuspenso kaysa imong gibuhat. Wa pa gani ka about 15 days, wa pa gani ka explain. Imo nang ditso og so wala due process. Lahi ng kanana ang preventive suspension ha o kanana ang kwan permanent kay basig mo atong daibon pag ginagdugang. Ako lang pasabot mga napa sa prescriptive period. Si kapunan mismo muragog na kwan siya. Unsa pa din atong witness? Tewasal ko dong. Sige dong. Insod si Chis anong kalakihan ron. Proceed dong. What is the prescribed period to appeal before the commission? 180 days po after nila ma-receive yung notice of disallowance. 6 months. Opo. You may proceed, counsel. Pause ha. And, Naapa diha sa within 6 months. Wa pa di napay chance ang Vice President within 6 months. Ilan nang gi-impeach ron? Kuya, wa aning kalakiha day mga higala. Ha? Okay, proceed. No, dong names. Money buslot. To your knowledge, Okay, proceed. are they still well within this 6-month period to Ask and submit? answered already, Your Honor. Your Honor, please, it is Pause. within- Kini pong abogada sad, nasublaan po ning inyag. Pero in fairness, okay ra ha. Abdik siya niya usay, nasublaan po rin daghang objection. Ayaw lang object kato nga pangutana dito kinang objectan kay ro magkatubag to. Tama, di ba naunay siya tubag? Ha? Sige, proceedong. Tama. This is follow up to the question of the presiding officer. What is the period? 180 days. My question is the 180 days still currently applicable? Yes po. Pause. Tanawa. Disgasyas kapunan. Napadi ay sa prescribed period. Napas prescribed period, 180 days ko ng prescription mga higala nga pwede pa magkatubag ng Vice President. Sa ito pa, 6 months pa. Ang sunod panguntanan ka po na naapabasa sa 6 months. Yes, Your Honor. Jesus, ginoo ko. Wapay cross-examination. Paksit na. Sige, balik ka gamay dong. Rewind gamay dong. Kato nga question dong. Kato nga question, paita in tao. Sige, kana. Sige. Of counsel. And what is the prescribed period to appeal before the commission? 180 days po after nila ma-receive yung notice of disallowance. 6 months. Opo. You may proceed, counsel.
And to your knowledge, are they still well within this 6-month period to Asked submit? and answered already, Your Honor. Your Honor, please, this is follow up to the question of the presiding officer. What is the period? 180 days. My question is the 180 days still currently applicable? Yes po. As kang guula in taon kapunan. Guula taon. Tawahin, proceed sa laing kwan tawa. Proceed. Padayon dong. Next, Madam Witness. Next point, Are you ah. still okay? Are you still okay? Punta Nangutan naman pause, tayo pause. dito sa... Nangutan sa, are you still okay? Burag ako may di na okay. Proceed. Padayon dong. Department of Education. Before you move on, Counsel, with indulgence Sis, of pause ha. Kini, Attorney si Insod na sis kay naklarik sa mandunay kakulian. Si Chis Escudero nga mo presiding officer mo na inihimo og clarificatory question. Proceedong. Kapunan. Ma'am Sailin, so dahil binigay di umano kay Latsika ni Gina Costa, dinisalaw niyo na lahat. Yes po, kasi direct violation po ito ng joint circular. Subalit dahil hindi yan dumaan sa notice of suspension, in-issue niyo yung notice of disallowance nang hindi binibigyan ng pagkakataon, sumagot muna o magpaliwanag ang OVP. Wala pa po sila. Ngayon pa lang kung sakasakali kung mag-a-appeal sila. Opo. So you have not heard the side of the Vice President or the OVP's office with respect to what you heard Gina Acosta say under oath in the House hearings. Wala pa Okay. silang response doon. Wala pa po. Wala Doon pa na rin lang kayong- po. Doon na lang po sa appeal. Doon na lamang. So in-issue nyo to nang hindi naririnig yung panig nila. Opo. You may proceed, Counsel. Tuloy po. Pause. Akong forecast ha, og ako'y cross-examining counsel ha, bumbagi ko ng dapita. Kanang dapita diha, paksit yun. Ha? Wapay labot ang uban nga mga angles. Kanang lugar, kanang dapita, bugha na. Wa pa gani cross-examination ha. Jesus Ginoo ko. Wala tagaig opportunity ang Vice President nga mo explain. Giditso nila notice of disallowance. Despite the fact nga notice of disallowance na napay period of appeal. Ganong naabot naman tanang impeachment nga wa pa man di ay na. My God. Okay, ato'y padayon, may gala standby. Unya na lang sa atong pagbalik mga sukitig paminaw. Ato sa padangat ang RMN 558 Manila. Musunod na kanon dayon. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now, arita may galas tuduga mga hisgutanan karong buntaga mga kaigsunan. Ato'y padayon tong uban pa mga angle sa impeachment trial may galang VP Sara. Og unya, alam mo kay kaguol, katuto ang uban nga kananang mga pro Duterte, nalipay sila mahigala sa atong komentaryo, katupong anti-Duterte, alam mo kay kaguol, kay ta kasabot pa ba sila sa sunod witness og maoki na. Ha? Ang karon sa mga witnesses pa lang so far, medyo alanganin ang prosecution. Pero tagsabot, basin sa sunod. No? So, relax mo kay ang uban mag-uul man sa maayo niya. Ang ako kunong komentaryo, man kay nga akong komentaryo, igor mo kunong sultis ka matuuran. No? Nya, mabitaw kong gi-play ang video, aron niya makasabot mo nga, naagi di ay, parto sa hearing Inday Maris. Nya, gi-explain lang ako nga, ang kinimagong kuha mga kagalaan, namang gusto mga terminologies nga gigamit nga dili familiar sa mga tao ba, mga atong kaigsunan. So akong gi-explain nga, kanang pag-issue og AOM, audit observation memorandum, sunod na ang notice of suspension, sunod na notice of disallowance. Unsa may mga but pasabot, i-explain ko lang. Aron nga mga tao kasabot ba? So unsa may ay alam mo kabalaka dihan napita ha? Ay mura og guol mga higala tong mga anti-Duterte, lipay ang mga pro-Duterte. Sige lang, basin pa rin makabaos dahil po itong mga anti-Duterte kung panalitan o sa sunod nga witness. O ito mahibaw unsay testimonya sa uban, ha? Pero akong nabantayan, in fairness, may gala, sa attorney Kapunan, bagiitan ni nga lawyer, mahibaw ang ganin mo, medyo tiguan na lang siya, kay kabantay makadali, man siya makabounce back. O doon ay mga problema gamay pak, makabounce back sa dayon, pas-pas kayo, no? Kuan gyud, experience litigator gyud, no? Pero gikuntahan lang mga bata ni siya.
Labi na karon kini iyang kuntasan nga kuan sad mura lagi iyang apo. Duda ko ma-partners lang strategy sa kuan defense mga kaigalan. Duda ko mahigala kung maura ni nga mga ebidensya. Ambot mo apir pa ba katos fortune dai mo hunahuna siguro fortune mo kaya naman ninyo. Ang ilang Top Gun may gala si kuan kinini ang Siegfried Fortune. Mo ilang Top Gun silang law office. Pero mo naman og ambot ha asa dapit nga portion mo appear si Fortune. Si Fortune usan ni sa mga lawyers kaniadto sa impeachment trial ni Irap. So far may galang mga bata na gipang pada dito. Mga junior lang ipada mo man og na tingkulo man sila. Ato na agi katawa-katawa mga sukitig paminaw ha. Ako nangutan ako kanus amans Fortune mo gawas. Kay siya man maoy senior partner gyud ana sa Fortune Narbasa Law Office. Muna nga kuan pero tan-aw na ko may gala mga partners ang strategy mga bata lagi pa pada dito mga sukitig paminaw. Ha? Unya pero akong kakuanan sa mga so far nga medyo kini nang nakahanga ko mahigala ni Attorney Pua gyud. Wa ko kasabot sa kuan aking ano pagkakalmahan na lang gyud. Kalma kayo, nya buutan kay mo na cross examination ba naka mahanga na tayo sobra kabuutan sa niya. Wala nga witness ko wala na, di na kinahanglan. Di na ko magigig-argue sa witness. I will accept that answer ana. Nya panginan sa kapunan, ma'am, gusto ka ari ma'am? Ari dili ma'am ay. Ay mo pangitas kapunan sa copy sa kwan kini niyang dokumento may gala ya sige lang man tagaan ra ka. Kalma kayo friendly kayo nya. Respetar sa day. Respetaran sa kapunan kay karaan na nga lawyer. Inig-press con po niya wa gyud daghan nga kwan. Unsay pangutana mo ora sa tubag unya dili manaot ba og kwan. Giobjekan sa mahigalas prosecution or katong mga objections na natural lagi na nga mo objection prosecution. Giinan pa niya ang kontra nga I appreciate sa imong objection. Ay og ikaw gud mo ikon ba walay personalan ba? Og ikaw gyud abogado speakers mao sa gyapon imong buhaton. Kini mga actually policy mga iyahay lang sa strategize. Kini kung sa prosecution strategy pud ilang gusto lang nga mo sultidaan ba? Musultidaan may gala before sa pag-present o witness. Strategy po na nila. Depende lang kung makalusot. Ato lang yagi katawa may galas dilima taon na gipaundang cheese. Kato ka dilima, in fairness dilima, iya tong strategy gyud nga masud gyud dito ang iyang insulti kay sagol man ni kon ba para paukya bas publiko. Pero objekan man siya. Saktong objection sad. O ikaw may defense counsel, bisag kinsang defense counsel mo object ka sa kan dilimang style. Pero ikaw pud may prosecution, maningkamot sige ka nga, may natos ka dilima kay aron. Pero so far mga higala akong kabiliban so far atong mga lawyers ito si minikahanga ko ba ang mga kalma kayo nga si Jukno o si Pua. Pagka mga kalma kayo murag ka na bitang walang nya murag dili sa kuno taas kay pasensya wa gyud kuan dili mo sintang tingog dili mo kuan pabilin nga kalma mga kaigalan nindot nga kuan kay kasagaran ko debate na mangugat pa mga higala katulo way pangugat so okay kay pero nya to tiwason to taon kay Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.